Magunsa man duha? Pabangko na ko siya. Ay mo iyaan. Sige, iyaan. Iyaan og pagumangkon. Akong pangutana. Nay uyab. Wala. Ikaw. Na. Pila ka buok? Ex ba ang ex? Oh, wala. Ah, so the only one din na. So ikaw, na ex. Daghan. Kabuok. Di na maiyap. Hindi naman iyab. Iya, kagwapa. Uy, naol, kagwapa. Okay, sige, ang pangutana. Kung ligis, ang imong kamatson, mula bang pakaha ka? Ligis ba? Kang ligsan ka? Ako. Ang imong kamatson, mula bang paha ka? Di na. Ikaw, Hindi na po. hindi ka willing mamatay. Ligis. Dili, kay mo may kamat yun. Nya, kung patson ka gugma, okay ra ka? Depende. Char. Ano man depende yan sa mga klaseng depende ha? Like, grabe na ako gugma. Matay ka galit. Pakiyon ka sa kasing-kasing. Oh, na. Dyan. So okay ra. At least namatay ka sa gugma. Oh, Ikaw? Ligis. Dili sa ligis. O di ba kung para nimo sa ligis? Oh, di ba? Mas okay. Pag nausay ka matyan ana. Sa gugma man, namatay na sa gugma. Buang sa gugma, di ba? At least kay sa mingon sa ano say ka matyan ana, ligis. Ngano man, dangag man. Ikaw, okay ra nimo? Mo may mong kalipay, so okay ra pod. Okay ra matay ka kagugma kay nabex inusulta na too much happiness can kill you nya. Oh, Love kay kanang love kay kung diya ka Yes, nalipay happiness. gugma. Mo happy ra pud ka kung diya imong kakuan like para ni Romeo and Juliet. They both died because of love, di ba? Yes ra pud ko. Kung karon, willing? Okay ra kung kuan, di kung nalipay ra pud ko sa akong gibuhat. Kay love requires sacrifice biya. Oh nya. Sige na siya Kung kung karon gani, kung karon. kanang in what way man like patyon ko or Mamatay. Depende, tuklod ka na mo diri. pero imo kung ituklod like lahi na unsa ron. may relate sa love ana. Di ko ka answer. Like yung pasabot kay Seryoso gud yung Dili, pagumangko. kaya Tabangin ko iyan. Dili, kay yung mga pamatana ka ay mong gikuan if kanang love kay mo patay na ko like in what way like ni sacrifice ko kay tungod love na ko siya or namatay ko kay tungod sa ka-love na ko niya iyo ko na betray or like kan kanang gamay ra kuan like mas scenario kay para pod maka-give ko og kuan jud na answer like specific answer na para ng specific na situation. Seryoso? Ano po seryoso? Legit ko. Natural na niya. Liwat ba sa iyaan? Dili. Layo kayo. Layo ra. Liwat na siyang ginikanan. Liwat. Di ra ko muhatag og example. Binuang ra ganita. Unsa may sekreto para mulungtad ang relasyon, para mabuhi ang relasyon, dili mamatay? Sa akong opinion and my kuan pod, ako pa maagi is trust and patience. Kana ra gud pagsalig o kanang dako pugog pasensya pod. Like di po na mawala po like ako manggod kay dili na ko required na every time sige rag chat, every time sige na magkita kay long distance relationship pod niya. Layo pod siya pero magkita pod yan. Salig ra gud ko niya and dako pod ang sacrifice pod each other to keep our love strong. Mura pod na pasensya ra pod like kanang makasabot ra po kaniya di siya makachat or makasabot ra po kaniya na dili siya sige always naa para nimo and mo na akong ma-advise sa kuban pod Matuo ka nga kanang mga LDR karong panahon na magbulag. na may uban na makaya nila na po'y uban dili kay Kaya pa? oh kaya pa man Sigurado ra ko ha. Asa man imong kuan ron uyab? ay naranos bais din nung kay layo Tayo. maadto kada adlaw pero Kaya ra man. dako kay sakripisyo yung makuha na ana pero okay ra pod niya like mo pasabot like masabot ra pod niya na din ako siya adon kada adlaw kay napogoy akong free time ako pong i-enjoy pod sa akong self di ra pod para kay niya. Di ba? Me time, me Oh, time dapat. kana importante po na sa relationship like na kay time na mo grow pod sa imong self na po kay time mo grow pod yung relationship di ba? Ikaw unsay sekreto nganong puro ka bulag? Gwapo ra ka sila pra na. Oh, di ay. Gwapo ra pugay ko pra. Joke bro. Bitaw bitaw. Anong nagbulag? Unsa dagay mga aras? Lang, wadi ko yung iyan spirit. Fake news. Kaya piyo baka di mahiyap. Bitaw unsa dagay ganahan nimo sa usa ka lalaki de? Ay, sus ko. Kadali. Taas. Gwapo. Buutan. Butan. Basta mo na. Mulong ta. Yeah. Wala tayo nakitaan. Wala man dyan. Nakatag ka rin. Wala pa ko nakitaan. Sige, mensahe nilang nimo para sa imuhang pag-umangkon. Para sa iyang kalambuan, sa iyang sigugma, ug uban pa. Sige, hatagi mensahe. Dapat siya mo hatag nakauboy ko. Wala juki. Ang gani. Oh, sige, hatagi mensahe mo iyang advice para magkauyab na. Oh, ayo ra i-rush. Thanks, men. Ako sang giignan ni na dili ra pugso ni na dili dali-dalion. Okay, kay Pangit ka. Kinsa to? yang ate, kay para makakaon pug ugma. Oh, di ba? Oh. Magic. Kuan, ay ra kay pagdali bay like mo na ko masulti. Kung muadto ka Robinson paglakaw rayo pagsakay. Ayo ra i-rush ang things and just wait for the perfect man like kabalo para sa uban cliche ra kay siya like paabot like kuan advice yun ako na sa mga gadali like nangay ko mga friends na gadali like pangita like sa Facebook bisag kinsa lagi pangita and ending ilang mga relationship kay di mo lapaw og 1 month or 1 week like paabot mo good quality na relationship mara. Thank you. Si gadali bagway ra gatsa tingon dayon nga uyab dayon ta. I love you galangga-langga na dayon. Wala na pamilya. No. Ilhan? Live kay ba? No, live ni. I-edit pa. Oh, joke. Sige, di na ako matugan. Basta sila.